Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, Sapangdalaga, Rizal, Lupisayna, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa sa kahanginan nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausapa kini ang inyong higala ug igsuon sa kahanginan si Pastor Jeremias Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship. Dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa ang Salitran Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ako pod nga gipaabot ang pagpanimbaya kang Pastor Tony ug Ate Lydia Fabrega nga nagasunod niining atong tulumanon karon. Ug kay James Habla, ang batanong lalaki nga nagkontak kanako sa Facebook ug nangutana og mga bersikulo sa Biblia, follow up sa atong mga gitun-an dinhi sa kahanginan. Ug alang sa mga gustong mukontak kanako pinagi sa Facebook, ang akong account name Jeremiah Hangad. I hope nga magka-chat pud ta ninyo if ever online lang pud ko. Ningtak na sa kahaponon, atong pagatun-an ang tudlo ni Jesus mahitungod sa kamatayon. Kung namatikdan ninyo mga kaigsuunan, wala na kitay awtoridad pa sa atong pagwali kundili ang Biblia lamang. I believe that the Bible alone is the sole authority of faith and practice. Mao nga kung ang usa ka tinuuhan walay basihan sa Biblia, ato kining ginasalikway. Say for example, ang mahitungod sa kamatayon, adunay mga kababayan nato nga nagtuo nga ginadili ang pagpanilhig kung dunay vigil sa patay kay basin pud og masilhig ang mga kadugo ug musunod og kamatay. Pero tungod kay wala kini basihan sa Biblia, wala kini masulat sa Biblia, angayan lang kining isalikway. Walay gahom ang silhig mga kaigsuunan sa pagputol sa atong kinabuhi. Ang Ginoo lamang ang adunay katungod nga mukuha sa atong kinabuhi. Ug tungod kay bag-o pang gisaulog sa tibuok kalibutan ang kalagkalag. Ug aduna poy naghangyo kanako nga pagahisgutan kini nga topic karong hapuna, nakadesisyon ako nga mao kini ang atong tun-an karon. Unsa ang gitudlo sa Ginoo mahitungod sa kamatayon. Buot na akong masayran sa matag usa nga ang Biblia puno kaayo og mga bersikulo nga naghisgot sa kamatayon. Pero aron maka-concentrate kita sa atong pagtuon ning takna sa kahaponon, diri ta mag-focus sa wali mismo sa atong Ginoong Hesukristo. Mga kaigsuunan, ang pamaagi sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagtudlo niadtong mianhi siya sa kalibutan, gipaagi niya og mga sumbingay. Mao nga sa iya pud nga pagtudlo mahitungod sa kamatayon, iya pud kining gipaagi sa sumbingay. Ug kini nga sumbingay makaplagan nato sa Lucas kapitulo 16 bersikulo 19 hangtod sa 30. Usbon ko, Lucas kapitulo 16 bersikulo 19 hangtod sa 30. Ang giingon diri, may usa ka dato nga nagsulob sa mahalon kaayo nga biste ug nagpuyo sa kabuhong matag adlaw. May usa-usab ka kabus nga ginganlag Lazaro, ang iyang lawas nalukop sa mga nuka. Naglubog siya duol sa pultahan sa balay sa dato, namasin nga makakaon sa mga mumho nga nangatagak gikan sa lamesa sa dato. Nanuol usab ang mga iro ug mitilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro ug gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham.
Ang dato namatay usab og gilubong ug nagantos pag-ayo didto sa impyerno. Unya miyahat siya og nakita niya didto sa layo si Abraham ug sa iyang kiliran diha si Lazaro. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham, "Amahan, kaluy iintawon ako ug ipadala si Lazaro didto aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila kay nagantos ako pag-ayo sa kainit niining kalayo." Apan si Abraham mitubag, "Anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang. Samtang si Lazaro lunlon lamang kadautan ang iyang nahiaguman. Apan karon malipayo na siya diri, samtang ikaw diha nagantos. Gawas pa niining tanan, anaay lawom nga bungaw nga nagulang kanato aron walay makatabuk gikan diri nganha kaninyo o gikan diha ngari kanamo." Ang dato mitubag, "Kun mao kana, amahan, hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo, kay aduna ako'y 5 kaigsuong lalaki. Paadtua siya aron kapasidan-an sila aron dili mahianhi niining dapit sa kasakitan." Si Abraham miingon, "Atoa didto si Moises ug ang mga propeta nga nagpasidaan kanila. Sila nay mahibalo sa pagpamati sa isulti ni Moises ug sa mga propeta." Ang dato mitubag, "Apan amahan, dili pa kanaigo. Kung adunay mabanhaw ug muadto kanila, mamiya gayud sila sa ilang mga sala." Apan miingon si Abraham, "Kung dili gani sila mutuo kang Moises ug sa mga propeta, dili gayud sila makabig bisan pag may mabanhaw." Mao kadto ang sumbingay sa atong Ginoong Hesukristo mahitungod sa dato ug sa makalilimos nga si Lazaro ug hinaot nga nasundan ninyo kadtong maong sumbingaya. Adunay unom ka kamatuoran mahitungod sa kamatayon nga atong makatunan gikan niadto nga sumbingay sa atong Ginoong Hesukristo. Una, ang tanan mamatay. Adunahan man o kabus, tanan mamatay. Mao kini ang unang kamatuoran, ang tanan mamatay. Kung namatay si Lazaro mga kaigsunan, dili na ta matingala kay pobre gud in taon to. Wala gani gikaon ug basin og namatay to sa rabis kay gitilapan ra ba sa mga iro ang iyang mga samad. So kung namatay si Lazaro, sayon ra natong masabtan. Pero ang dato, namatay ba? Patay kaayo. Basin gani og nagpatambal to sa first class nga hospital or banggiitan nga doktor, daghan gud siya kwarta. Pero napugngan ba sa iyang kwarta ang iyang kamatayon? Wala. Ang kamatuoran mga kahigalaan mao kini, kitang tanan mamatay. Mao kini ang kamatuoran nga ginalimod sa kadaghanan. Nagkinabuhi sila dinhi sa kalibutan as if walay kamatayon ug walay paghukom. Pero dili manggialamon kana nga pagkinabuhi. Ang tanan mamatay. Ikaw, ako. Nauna lang tong mga nangamatay nga giduaw sa lubnganan ni adtong November 1, pero moabot ang panahon nga kita usab mamatay. Mao kadto ang unang kamatuoran. Ikaduhang kamatuoran gikan sa sumbingay ni Hesus mao kini. Pagkahuman dayon sa kamatayon, mao ang paghukom. Kanus aman nadawat ni Lazaro ang desisyon nga langit siya kapaingon. Ug kanus aman nahibaw-an sa dato nga impyerno siya katugpa. Midangat pa ba og 40 ka adlaw or 40 ka tuig? Ay pa nahibaw-an kung asa sila kapunta, langit ba or impyerno? Wala na mga kaigsuunan. Pagkahuman mismo sa ilang kamatayon, nadawat na nila ang paghukom. Mao kini ang gilinaw sa Hebreohanon Kapitulo 9, versikulo 27. Please turn your Bible kung nagsunod kamo sa atong wali karon. Hebreohanon Kapitulo 9, versikulo 27. Ang giingon dire, ang tanan kinahanglan nga mamatay sa makausa, ug human niini ang paghukom. Nakita nato mga kaigsuunan, human sa kamatayon, mao ang paghukom. Kung adunay mamatay, right then and there, he will be transported to the judgment seat of Christ aron pagahukman. So hinaot nga nakuha nato katong ikaduhang kamatuoran mahitungod sa kamatayon sumala sa sumbingay sa atong Ginoong Hesukristo. Ikatulo, ang ikatulong kamatuoran mahitungod sa kamatayon gikan sa sumbingay ni Hesus mao kini.
Duha lamang ang kapadulngan sa kalag sa tawo inig kamatay niya. Langit lang ug impyerno. Wala nay naa pa sa tunga. Unsa may giingon ni Jesus nga anaa sa tunga sa langit ug impyerno? Unsa giingon? Lawom nga bungaw. Ang giingon ni Abraham sa dato, tali kanato or nagulang kanato adunay lawom nga bungaw aron ang gustong motabok gikan diri kanamo padulong diha kaninyo dili makahimo ug ang gustong motabok gikan kaninyo padulong nga ri kanamo dili usab makahimo. Mao nga walay makatagbok gikan sa langit padulong sa impyerno ug gikan sa impyerno padulong sa langit. Nagtuo ako nga daghan ang makuratan niini nga kamatuoran, pero mao kini ang giingon sa Biblia mga kaigsuonan. Duha lang, wala na ikatulo nga kapaingnan sa kalag sa tawo kun siya mamatay. Langit lang ug impyerno. Wala na tabuk-tabuk pa. Mao kini ang gitudlo ni Jesus. Kung aduna kamoy gituuhan nga ikatulo nga destinasyon sa kalag sa tawo, inig kamatay niya. Dili kana gikan sa Biblia. Gikan kana sa mga tinuuhan sa mga katigwangan nga walay patukuranan sa pulong sa Dios. Angayan lamang kanang isalikway tungod kay delikado kana nga pagtuo sa atong kalag. So mao kadto ang ikatulong kamatuoran. Ang unang kamatuoran, ang tanan mamatay. Ikaduhang kamatuoran, inig kahuman sa kamatayon, mao dayon ang paghukom. Ang ikatulong kamatuoran, duha lamang ang kapadulngan sa kalag sa tawo inig kamatay niya, langit lang ug impyerno, wala nay ikatulo nga naa sa tunga. Ang ikaupat nga kamatuoran, mahitungod sa kamatayon gikan sa sumbingay ni Jesus mao kini. Ang kalag sa tawo kun mamatay, dili na makabalik pa sa kalibutan sa mga buhi para makigiistorya sa mga buhi. Kay kung makabalik pa ang patay sa kalibutan sa mga buhi, dili na unta sa payan pang maghangyo ang dato kay Abraham nga pabalikon sila sa balay sa iyang amahan aron mapasidan-an ang 5 niya kaigsuon nga lalaki aron dili pud sila maimpyerno pareho niya. Siya na lang unta ang mibalik didto. Pero tungod kay dili na kini mahimo, mihangyo siya kang Abraham pero wala siya hatagi sa iyang hangyo. Mao kini ang giingon sa Ecclesiastes nga the dead is conscious of nothing at all about things pertaining to this world. Mao kadtong ikaupat nga kamatuoran. Ang ikalimang kamatuoran mahitungod sa kamatayon gikan sa sumbingay ni Jesus mao kini. Dili ang mga buhi ang nag-ampo para sa kaluwasan sa mga patay. Ang patay ang nag-ampo para sa kaluwasan sa mga buhi, pero wala lang tubaga sa Ginoo. Unsa may giingon sa dato, hangyoon ko ikaw nga imong ipadala sila sa balay sa akong amahan aron mapahimangnuan ang akong 5 kaigsuong lalaki aron dili sila matambog niining dapit sa pag-antos. Mga kaigsuonan, nakita ba nato? Ang patay ang mihangyo para sa buhi. Dili ang buhi ang mihangyo para sa patay. Wala nay pulos ang pag-ampo alang sa mga patay kay dili na gani pwede makatabok gikan sa langit padung sa impyerno, gikan sa impyerno padung sa langit, wala na. Ug samot nga walay mahimo, walay gahom ang bindita nga makaluwas sa mga patay. Tubig ra kana nga gikan sa atabay o gikan sa gripo nga gisulod sa gamayng botelya, wala nay gahom, wala nay magic mga kaigsuonan. Dili ang buhi ang nag-ampo para sa patay aron siya maluwas. Ang patay ang mihangyo para sa buhi, wala lang tubaga sa Ginoo. Problematic ayo mga kaigsuonan kung ang kaluwasan nato nakabase sa pag-ampo sa mga buhi alang sa mga patay. Ang problema kaayo kung ikaw ang pinakaulahing mamatay, kinsa may mag-ampo para kanimo. Kinsa may mga G para kanimo. Dili ka na ang gitudlo sa Biblia nga pagtulunan mahitungod sa kaluwasan sa kalag sa tawo kung asa siya kapadulong langit baor impyerno. So mao kadto ang ikalimang kamatuoran nga gitudlo ni Jesus mahitungod sa kamatayon sumala sa iyang sumbingay.
Ang ikaunom nga kamatuoran mahitungod sa kamatayon mao kini. Ang oras alang sa pag-andam sa kamatayon buhato nato samtang buhi pa kita. Usbon ko mga kaigsuunan. Ang oras alang sa pag-andam sa kamatayon pagabuhato nato samtang buhi pa kita. Unsa may giingon ni Jesus? Atoa didto si Moses ug ang mga propeta, papaminawa nila sila. Mga kaigsuunan, niadtong gitudlo ni Jesus kini nga sumbingay, dugay rang patay si Moses ug dugay rang patay ang mga propeta. Pero nganong giingon man ni Jesus, atoa si Moses ug ang mga propeta. Di ba dugay rang patay si Moses ug ang mga propeta at that time? Ang but ipasabot ni ini, sama ra kini sa madunggan pa ba nato ang tingog ni Jose Rizal karon? Well, nadunggan pa pinaagi sa libro nga iyang gipangsulat. Pinaagi sa Noli Me Tangere ug El Filibusterismo. So bisan og dugay nang patay si Jose Rizal, nadunggan gihapon nato ang iyang tingog. Mausab kini kay Moses ug ang sa mga propeta. Dugay ra kayong patay si Moses ug ang mga propeta niadtong gitudlo ni Jesus kining maong sumbingay. Pero nganong miingon man si Jesus nga atoa si Moses ug ang mga propeta, let them listen to them. Kinsa man day si Moses? Si Moses ang nagsulat sa Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, 5 ka libro sa Biblia. Kinsa man ang mga propeta? Sila ang nagsulat sa uban pang bahin sa Biblia. So, ang but ipasabot ni Jesus katong iyang giingon nga atua si Moses ug ang mga propeta, ang but niyang ipasabot atua ang Biblia. Papaminawa sila sa Biblia. Mga kaigsuunan, ang pamaagi di ay aron kita maandam para sa atong kamatayon mao ang pagpamati sa pulong sa Ginoo. Apan subo kayong pamalandungon, gilikay-likayan kini sa kadaghanan. Anaa sa pulong sa Ginoo ang yabi sa kaluwasan, pero ang kadaghanan walay gana sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, naglikay-likay. Pero anaa sa pulong sa Ginoo ang yabi sa kaluwasan. Nangatarungan pa mangani ang dato, miingon nga, apan amahan, dili ka naigo, kulang pang Biblia. Kinahanglan dunay milagrong mahitabo, kinahanglan dunay mubangon gikan sa mga patay. Kay kung dunay mubangon gikan sa mga patay, maghinulsol gayud sila sa ilang kasalanan. Pero unsay tubag ni Abraham? Kung dili sila maminaw kay Moses ug sa mga propeta, nga ambot pasabot, kung dili sila maminaw sa Biblia, dili sila makabig bisan pag dunay mubangon gikan sa mga patay. Mga kaigsunan, ang hinaot ako nga klaro kayo nato kining nakita nga ang pamaagi sa pag-andam alang sa kamatayon mao ang pagpamati sa pulong sa Ginoo, tungod kay anaa sa pulong sa Ginoo ang dalan alang sa kaluwasan. So ang next question ini, obvious kayo, unsa man ang gitudlo sa Biblia mahitungod sa kaluwasan? Unsaon man nga ang mga makasasala nga susama kanato makaangkon sa kinabuhing dayon. Mao kini ang mensahe sa ebanghelyo nga kanunay natong giwali sukad pa kaniadtong nagsugod kita niining programa hangtod karon. Unsa man ang mensahe sa ebanghelyo? Sumala sa gitudlo sa Biblia. Ang mensahe sa ebanghelyo mao kini nga ikaw makasasala ug wala kay katakos nga muluwas sa imong kaugalingon, gumikan kay ang imong maayong buhat trapo lamang atubangan sa Ginoo. Trapo lamang atubangan sa Ginoo. Well, mga kaigsuunan, kung ang atong good works mo'y muluwas ka nato, dili na sapayan pang muwali kaming mga pastor. Tungod kay instinct na kini nga gituuhan sa mga tawo nga ang ilang pagkabuutan mo'y muluwas kanila. Bisan pagkinsay atong pangutan-on, madato man or mapubre, usa lang ang tubag. Unsaon man nga maluwas ang mga makasasala nga susama nato, ang ilang tubag, magbuhat og maayo. Sundon ang napulo kasugo, magbinuotan, dili mo abusar sa isig katawo. So kung mao ka na ang pamaagi alang sa kaluwasan, unsa pa may pulos sa mga pastor nga magwali? Dili na sapayan walihan pa ang mga tawo tungod kay instinct nang nagtuo nga maluwas sila pinaagi sa ilang maayong buhat. Pero mga kaigsuunan, dili kana
ang pamaagi alang sa kaluwasan sumala sa gitudlo sa Biblia. Walay tawo nga maluwas pinaagi sa iyang maayong buhat. Tungod kay klaro kayo ang giingon sa Isaias kapitulo 64 bersikulo 6 nga ang atong good works, ang atong pagkabuutan trapo ra kana atubangan sa Ginoo. Para sa mga nag-eskwela og Hebrew language, tungod kay sa seminary, gitun-an namo ang Hebrew language aron atong ma-interpret og insakto ang Biblia. Ang Hebrew language sa trapo sumala sa giingon sa Isaiah 64 verse 6 nga ang atong pagkabuutan trapo lamang atubangan sa Ginoo. Ang Hebrew language sa trapo dili kining trapuhan nga naa sa atong mga kusina ug banyo. Dili na mo'y trapo sa Hebrew language. Ang Hebrew language sa trapo sa unang panahon manggod wala pay modest, wala pay mutex, wala pay whisper, wala pay napkin para sa regla sa mga babayi. Nuog ang ilang gamiton, pasadora. Mao kana ang buot ipasabot sa Isaiah chapter 64 verse 6 nga ang atong pagkabuutan pasadora lamang atubangan sa Ginoo. Luod daay kana atubangan sa Ginoo. Ang atong kalagdili malimpyuhan sa atong maayong buhat. Tungod kay ang atong maayong buhat, pasadura lamang atubangan sa Ginoo. Mao nga klaro kaayo ang giingon sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 ug 9. For by grace you have been saved through faith. Kay tungod sa grasya naluwas kamo pinaagi sa pagtuo, and this is not of yourselves, kini dili gikan sa inyong kaugalingon. This is the gift of God, gasa kini sa Dios, not by good works, so that no one can boast. Dili pinaagi sa maayong buhat aron walay makapasigarbo. Nadunggan ako tulo ka higayon nga nagwali ang usa ka ilado kaayo nga magwalali sa TV. Ang pamaagi kuno sa kaluwasan una, magbuhat og maayo. Mini nga magwalali. Klaro kayong giingon sa Biblia, dili pinaagi sa maayong buhat. Pero ang giwali ni adtong tawhana, magbuhat og maayo. Ang ikaduha nga pamaagi kuno sa kaluwasan sumala sa wali ni adtong tawhana, magpabautismo. Agoy kay ang kriminal nga gilansang kauban ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo, kadtong iyang gisaaran nga karon dayon dad-on ko ikaw sa akong paraiso. Wala ra ba to mabautismohi? Wala gani magulan ni adtong tungura aron mabasa siya. So ang baptism dili kana mo'y makaluwas sa tawo. Walay labot kana sa kaluwasan. Ug ang ikatulo nga gitudlo ni adtong tawhana nga makita nato siya sa TV, kanunay na siyang pamalika sa TV. Ilado kay na siya. Ang ikatulo nga iyang gitudlo nga pamaagi alang sa kaluwasan mao nga magpamiyembro kuno sa iglesia or magpamiyembro sa ilang grupo. Agoy katong kriminal ra ba, wala ra ba gyud to na member sa iglesia pero giluwas sa atong Ginoong Hesukristo. Mga kaigsuonan, dili kana mo'y pamaagi sa Biblia alang sa kaluwasan. Unsa man ang pamaagi sa Biblia alang sa kaluwasan? Klaro kaayo ang mensahe sa ebanghelyo mao kini. Wala kay mahimo aron luwason nimo ang imong kaugalingon tungod kay ikaw makasasala. Mao nga nanginahanglan ikaw og manluluwas. Wala nay laing manluluwas ang atong Ginoong Hesukristo lamang. Ngano? Unsa man ang requirements sa Ginoo aron kita maluwas? Dunay duha ka requirements. Una, kinahanglan sundon nimo perfectly ang sugo sa Dios. Kaya na nimo igsuon? Dili na nimo kaya. Pila man day kasala ang makapaimpyerno sa usa ka tawo. Unsa may giingon sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 10, kung gisunod nimo ang tibuok sugo sa Ginoo pero misupa ka sa isa, misupak ka na sa tanan. So pila ra kasala ang gikinahanglan aron ka itambog sa impyerno. Usa lang. Perfect ang requirement sa Ginoo aron ka maluwas. Kaya nimo na ihigala? Kaya nimong i-perfect ang sugo sa Ginoo? Dawato nato ang kamatuuran nga dili nato ma-perfect. Mao nga kitang tanan bagsak atubangan sa Ginoo. Ang ikaduha nga requirement aron maluwas ang usa ka tawo, kinahanglan nga mabayran sa kinatibuk-an ang silot sa sala.
Ug unsa ang giingon sa Biblia nga bayad sa sala? Roma Kapitulo 6 versikulo 23, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Ug ang giingon sa Hebreyohanon Kapitulo 9 versikulo 22, kung walay pag-ula sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Dugo, kamatayon de ang bayad sa sala. Kaya nimo na higala? Bisan pagtadtad-tadtaron ang imong lawas, dili mabayran nimo ang silot sa imong sala. That is the bad news. Pero ang good news mao kini, ang dili kayang buhaton sa tawo, gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Gumikan sa gugma, grasya ug kaluoy sa atong Ginoo, mianhi siya diri sa kalibutan. Iyang gisunod perfectly ang sugo sa Dios. He lived a perfect life. Ug ang giingon sa Roma Kapitulo 5, kung ikaw misalig kang Hesus, ang iyang pagkamatarong isipon nga imong pagkamatarong. Ug unsa pa ang gibuhat ni Hesus? Well, namatay siya didto sa cross sa Kalbaryo. Giula ni ang iyang dugo aron mabayran ang kinatibuk-an nga silot sa sala. Pinaagi sa iyang dugo. Ug ang giingon sa Biblia, kung ikaw nagasalig kang Hesus, isipon niya nga nabayran na nimo ang silot sa imong sala, pero dili ikaw ang nagbayad. Si Hesus ang nagbayad didto sa cross sa Kalbaryo, pinaagi sa iyang dugo. You are forgiven. You are saved by the blood of Jesus Christ if you will only trust in Jesus. Mao nga mga kaigsuunan, undangi na og salig ang imong kaugalingon. Dili ka makaluwas sa imong kaugalingon. Ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Ug tungod kay dili ka makaluwas sa imong kaugalingon, gumikan sa grasya ug kaluoy sa atong Ginoo, iyang gipadala ang bugtong Dios ug manluluwas, wala nay lain kundi ang atong Ginoong Hesukristo lamang. Unsa may response sa imong kasing-kasing aron madawat nimo kining gasa sa kaluwasan? Kay ang kaluwasan gasa man di ay. Well, ang giingon sa Biblia, believe in the Lord Jesus Christ. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Ug ang giingon pa sa 1 John chapter 5 verse 13, I write these things unto you who believe in the name of the Son of God, so that you will know that you have eternal life. Mga igsuunan, nang hinaot ako nga kini nga mensahe nga imong nadunggan ning takna sa kahaponon, dili kini himuon sa Ginoo nga basihan alang sa imong paghukom, alang sa paghukom sa Ginoo sa imuhang kalag sa katapusang adlaw. Hinaot nga dili muingon ang Ginoo nga di ba November 4 alas 3:30 or alas 4 sa hapon, nadunggan nimo ang mensahe sa ebanghelyo nga giwali ni Pastor Jeremias hangad. Mituo ka ba kang Hesus? Misalig ka ba kang Hesus? Nganong wa man ka misalig? Hinaot nga kini nga mensahe dili kini himuon sa Ginoo nga basihan alang sa imong pagkaalaot sa adlaw sa paghukom. Instead, nang hinaot ako nga mahimo kining basihan alang sa imong kaluwasan. Nadunggan nimo ang mensahe. Kumbinsido ikaw nga ikaw makasasala og dili nimo kayang luwason ang imong kaugalingon, pero nakita nimo sa tin-aw gayod nga si Kristo lamang ang bugtong Dios ug manluluwas. Ayaw na paglangan-langan igsuon, dangop kang Hesus, duol kang Hesus, adunay kapasayloan sa atong Ginoong Hesus. Ang iyang gisaad sa Isaias Kapitulo 1 versikulo 18, bisan pa kuno og unsa kapula sa atong mga sala, himuon kini niyang puti sama sa balahibo sa karnero, ug bisan pag-unsa kini kadagtom pula, himuon niya kining puti sama sa niebe. Unsa man ang rason nganong ang sala bisag unsa kahugaw mahimong malimpyo? Unsa man ang katarungan? Gibuhat na ni Hesus ang dakong bulohaton sa pagluwas sa mga makasasala nga susama kanato. Gisunod niya ang kinatibuk ang sugo sa Ginoo tungod kay dili nato kayang masunod kini, ug gibayran niya ang kinatibuk ang bayad sa kasalanan pinaagi sa iyang dugo tungod kay wala kitay gahom
sa pagbayad sa silot sa atong sala. Mao kini ang maayong mensahe sa ebanghelyo, mga kaigsuonan. Mao kini ang mensahe sa kaluwasan. We are saved by grace through faith in Jesus Christ. Mao nga dangop kang Kristo tungod kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Dire na lang kita taman tungod kay wala na kitay igo pang oras. Sa makausap pa, ako kamong giimbitar sa pagtambong sa atong panagtigom ugma sa hapon alas 2 sa Unidos Community Bible Fellowship sa panimalay ni Winstro Hangad sa Unidos, Plaridel. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.